matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon pizza 16 ning buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Noribi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, Batanon dakpan sa bypass operasyon sa Barangay Dalipuga. 84 ka mga proyekto na kompleto na. Random drug testing sa mga empleyado sa City Hall gipahigayon. Atong ang pagailho na isip pugante. Henry Alcantara mihangyo sa PRC nga baliktaron ang desisyong nagpawalay gahom sa iyang lisensya. Balita sa gawa sa nasod United Kingdom, giablihan na ang usa ka Palestinian Palestinian Embassy. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte sa New York gibasura ang usa ka kaso mahitungod sa pag-overturn sa usa ka eleksyon sa liderato sa usa ka Baptist Church. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, napalitan o ginadaling droga nga mobalor sa 500 pesos si alias J, 18 anyos, o residente sa Barangay Dalipuga sa sakop ng Dakbayan Siligan atol sa bypass operation sa mga operatiba sa Police Station 1 kagahapon sa buntag. Nakuha gikan kaniya ang usa ka dako o duha ka gagmayng pakete sa Gituang Cebu. Giangkon sa suspek ang mga nakuhang droga gikan kaniya o aduna na siya ay daang kaso sa pagpangawat. Gidala siya sa Police Station 1. Nakompleto na sa City Engineers Office ang 84 ka mga proyekto o padayon ang 17 pa ka proyekto ning tuiga 2025. Lakip nini ang pagtukod o mga classroom sa mga lagyong barangay, mga health center, pagpaayo sa drainage system o pagsiminto sa kadalanan. Kini mga proyekto mahinungdanon sa pagpalambo sa ekonomiya sa pagpaayo sa mga serbisyo publiko o pagpataas sa kalidad sa kinabuhi sa mga Iliganon. Nagpakita kini sa dedikasyon sa lokal nga kagamanan sa pagkabot sa malungtarong infrastruktura o inklusibong kalambuan subay sa vision ni Mayor Frederick Siao sa pagpalig-on sa infrastruktura sa tibok syudad sa Iligan. May pahigayon o pre-screening drug testing ang City Anti-Drug Abuse Council ikadak sa mga empleyado sa Iligan City Sports Office o City Legal Office. Kini kabahin sa drug free workplace program sa lokal nga gobyerno diin tumong nini nga magpalambo ang luwas, himsog o produktibo nga trabahoan. Ang pre-screening process nagsiguro nga ang mga empleyado o aplikante nagtuman sa mga palisya nga walay druga. Kini nagpalig-on sa disiplina, integridad o pagsalig sa publiko sa serbisyo sa gobyerno. Gipahibalo usab sa ikadak nga daghan pang mga opisina ang pagahimuan og drug testing sa umabot nga mga adlaw.
O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar sa Department of Justice nga pagailho na isip usa ka pugante o fugitive from justice ang gaming business tycoon nga si Charlie Atong Ang. Kini may kalabutan sa kasong pagkawala sa mga sabongero. Sumala pa kang Prosecutor General Richard Anthony Fadulion sa gipahigayong pulong balitaan. Iyang giasoy ang konfirmasyon mahitungod sa sitwasyon ni Atong Ang. Sumala pa niya nga gikonsiderar na sa ahensya ang nasangpit nga akusado isip pugante human nga makasuhan o giisyuhan sa korte og warrant of arrest. Sa kasamtangan, sumala pa nga pasikop na siya sa Santa Cruz Laguna Regional Trial Court Branch 26 sa mga otoridad apan pakyas paghihapong makaplagan si Atong Ang. Apan sumala pa kang Prosecutor General Fadulion ang pag-ikya sa akusado gikan sa balaod ang dili magdala og kalangan og mahunong ang pagpadayon sa kaso sa susama nining mga akusado katungod usab sa ubang respondents nga mapaspasan ang paghusay nga ipahigayon sa korte kalabot sa mga akusasyon o pasangil batok ngadto kanila. Mihangyo si kanhi Department of Public Works and Highways DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa Professional Regulation Commission PRC nga nagpawalay gahom sa iyang lisensya isip civil engineer. Nauna na sumala pang gibakwi o gipawalay bisa sa komisyon ang lisensya ni Alcantara tungod sa gross unprofessional o unethical conduct gumikan sa iyang pagkalambigit sa anomalya sa flood control project. Sa iyang motion for reconsideration, gihangyo ni Alcantara sa komisyon nga baliktaron, isalikway o gipawalay bili ang revokasyon o pagbakwi sa iyang professional license isip civil engineer. Pangatarungan ni Alcantara pamaagi sa iyang abogado nga si Attorney Maria Nympha Mandagan nga nakahimo sumala pa og gross misapprehension of facts ang komisyon sa pagtumbok nga guilty o nakalapas sa balaod si Alcantara. Gipamugos pa sa kanhi district engineer nga sa iya ang motion nga ang resulta sa investigasyon sa DPWH sa iya ang kasong administratibo ang dili pa pinal tungod kay aduna pay ipasakang motion for reconsideration ang iya ang kampo ngadto sa ahensya. Ingon man nakaung-ong ang investigasyon sa Office of the Ombudsman sa administrative case ni Alcantara ug wala pa naresolbar. Nadawat usab sa PRC Legal Service ang apila ni Alcantara niadtong adlaw Miyerkules, Enero 14. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giablihan sa pinakaunang higayon ang usa ka embahada sa Palestine Authority sa nasod sa United Kingdom. Tungod ini gikalipay sa mga Palestinian ang nasong desisyon nga gibuhat sa United Kingdom. Sumala pa sa Palestinian Embassy nga kini ang dakong lakang aron nga mapahugot ang relasyon sa Britanya og sa mga Palestinian. Ang naasoy nga pag-abli og Palestinian Embassy giplanuhan usab sa mga nasod nga Australia ug nasod sa Canada. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibasura sa korte sa New York ang usa ka kaso mahitungod sa pag-overturn sa resulta sa nahitabong leadership election sa Abyssinian Baptist Church sa nasod sa Amerika. Sumala pa sa korte nga walay sayop o dakong kalapasan ang nahitabo sa proseso sa piniliay nga gihimo sa usa ka simbahan. Dugang pa sa korte nga kulang ang nasong ebidensya aron nga ma-overturn ang usa ka piniliay o gihatag ang desisyon sa posibleng bag-ong pagpili sa mga miyembro sa simbahan. Tungod nini na-dismiss ang nasong kaso sa korte. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Ada ana kini mahimutang sa gilayong 430 kilometro sa sidlakang bahin sa Maasin City, Southern Leyte.
nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 80 kilometros matag oras. Samtang ang northeast monsoon panay makaapektar sa northern ug central Luzon. Ang Eastern Visayas, Catanduanes, Sorsogon, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Northern Mindanao, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Bicol Region, Caraga, Zamboanga del Norte, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Metro Manila, Ilocos Region, Calabarzon, Central Luzon, ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghihapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Kini epekto sa tropical storm nga ada, northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:47 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa tumbalitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna og sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.